Mayong buntag, kumusta? Og karon laing adlaw og laing lugar rasab aga to ang pagdalikyatan. Actually makadagang higayon ako nga nakaadto dito sa may Bukidnon area. But dinhi sa may Iligan, kasigbit nga syudad sa Cagayan de Oro, sigir kog kadungog. Kani na mga higayon nga ma-interview pa nato ang mayor no diag napitas Iligan City. But wa gyud ko kaanha niya ng lugara. Munang gaka-curious ko sabi na diha. Og of course no, gusto nato ang joyride. Atong adtuan gikan Cagayan de Oro hangtod sa may Iligan City. Uban ta, bira. Salamat. Ay, ayun na. Thank you, sir. Salamat. Ug karon syempre no, magpatubil kita before ta magbiyahe kay para pod tuloy-tuloy na. Og sa kanunay no, ang atong soki ang GT. Pero dili ni sponsor wa na suka nag-sponsor ang GT pero mao mo kita tong naadan. Actually dito kita sa kamaman kapatubil but this time binitas puntod no, kay diri man pabor no nga makaagi ta. Sige. Og karon no, amo hapit sa ta dinhi. Kay lagi ngani magid ang magbiyahe dapat magkaon kita. Og bala ginagmay. Okay, mamili lang gud ta kung say pinakabarato mo yatong orderon. Payawan mo no. Og karon no nana ang ato ang order. Lagi mo po na itong at least ipahibalo po diya kaninyo kaya ang uban magod magtuo nga basta ganit na kasakyanan abi nila kwartahan sus sila hindi na tinuod siguro sa uban no kung nga kwartahan gid sila but alang kanamo no nga nagsakyanan na gami pero tipid-tipid ani makatubi lang okay na magkakaon lang gamay at least hindi maglabad ang ulo no nya of course malingaw ta sa tuang joyride munang katong mga tao no nga gusto og joyride ay mo ka hadlok no nga walay kananay or manay kaon ginagmayra kay di ka nag-iisa no daghan ta og ang importante no nga malingaw ta og karon ana ta dining napitas may lungsod sa Upol katsada ning Upol pagka makabayan daghan kay vlog no lagi kay timing mo pod karong adlaw or gahapon no gahapon ang Independence Day sa nasod Pilipinas. Unong sa taderes may Upol no, may lagi kaan sa tagamay. Bagil-bagilan sa nato atontian. Para mama dili magdabad itong ulo no samtang magbiyahe di ba Zan? Di ba? Astig no. Ukas-ukasan ra. Human sa may Upol, Misamis Oriental o ang next El Salvador City. Oy, na may Jollibee na dire sa may El Salvador oh. Oh, na Jollibee nga pagay sa Jollibee. Hi. Hi Jollibee. Og lahos ta no sa sunod nga lungsod. Human sa may El Salvador City ang sunod ang Municipality of Alobihid no? Lungsod may Alobihid Misamis Oriental sa Manilahang overpass no? Kapag yung puning na yung maingani at least makabalo bitaw tang amalan ng lungsura Alobihid. Sunod sa may Alobihid Misamis Oriental ang Lagindingan Misamis Oriental. So dinhing lugar ang airport no? Ay airport din domestic o na ba international pero wala pa no? So kita na swito kaya kung nakasakay aeroplano din sa may Lagindingan basin po no? Og kalagas gito maka sakay ra gihapon ta. So muna siya ang Timelhanan ay overpass nga Lagindingan. Lagindingan, welcome to Lagindingan. Ayun na sila yung traffic light so stop pa, red light pa muna nga punong sata.
So mo ni siya nga dalan no ang padulong sa may airport. Ang aeroplano. Ay naka-sign nga aeroplano. So napoy sign ito nga Lagindingan Airport. So diha no, diha nga area kini nyo makita karon diha padulong sa may Lagindingan Airport. Pero kay tungod kay pailigan man ta so dirita sa pikas nga dalan. Wow, nice kang area. No, dinis may Lagindingan sakop pa sa Lagindingan na Misamis Oriental. Oga karon na nata dinhi gapitas may Libertad Misamis Oriental. Actually nailak ra kaganihan no nga gamay pero murag di man to maklar sa tong camera mo to na lang nato na videohan. Pero mao ni no ang lungsod sa Libertad. Welcome to welcome to San Vicente Ferrer Parish, Libertad Misamis Oriental. Oga karon na nata dinhi gapitas may boundary sa Libertad Oga Initaw no. Sumonid dinhi ang kaning Lasang Park. So mo ni ang usabos pambato po dinhi sa may Initaw. Actually kay ilong ni sila no? Initaw or Libertad. Bad katong nakasulod ta dinhi. Nakasulod ta ning lugar okay na naman di ako mag-influence. Nara Libertad no, Libertad ang nakabutang Initaw Libertad. But sa diyang atotong ng pangutana ang in charge sumala pa niya nga Libertad sa Libertad niya siya kasakop. So ang sudan Initaw ang restaurant nila. Pag nanata sa Initaw Kapitanan ano siya ang Kapitanan nga tourist spot o Initaw Misamis Oriental. Nasod nga tourist spot yapon ubay-ubay gid ang tourist spot diring napitas Misamis Oriental. Kitchenet po. Oga karon na nata dinhi napitas may naawan na Misamis Oriental. So may ilahang police station Oga G o covered court. Manatay kanili ni Fico. Manilang sentro matingali medyo bibo-bibo man kumpara dito sa itong manalapyan nga dapit na Palawan, na Maquis, wow, na Maquis na Cebuana, na chicken chicken Sinya Pedro nanapod sila Shell, na Petron. So muna ang sentros may naawan Misamis Oriental. Wow, tsada kayo naawan town hall mo din ang isa sa pinaka nindot po kay ba nga katong municipal hall. So gikan sa may naawan sulod tas may Mantikaw Misamis Oriental. Tama ba na pamunay Mantikaw ba? Medyo nawala po sa ko nga una-una da. Kay abi na to sunod lugait dat napaday Mantikaw. Prior ta makaabot sa may Iligan na City. Oga karon na nata ding napitas may lugait Misamis Oriental. Actually natay murag nalimtan nga lungsod ba katong Gitagom. No, kay lagi kanang Gitagom ko masayop alubihit Gitagom. Okay, ang mayor mo diya si Mayor Loloy Mugot no kabilang na po nato na kay gayon na interview. But sila kay medyo wa mo gud ta naka-research ning higayon na no kay sagad magud nga Mulakaw ta labi na sa laing area ato nang gina-research og unsa nga mga lungsod atong labyan, but this time wala ta naka-research kay lagi medyo excited po kay first time gini no nga maka adto ta sa may Iligan City. Okay lagi dito ra man ta permites Bukidnon maras-baras na dito but dinhing dapita wa gid ta ka aniso sige lang no so mo ni lugait Misamis Oriental. Amri kamulong construct diri nga Honda sa may lugait o nga poy Shell na poy Fico sinasa na gining Fico ba
Unsa ka na ba? Kanang na din yo sa makita na to sa may lugait. Eh matod palig dis uban mura po sa species. Mga kita ninyo klaro ba sa tong kamera? Kanaw. Pero dire sa actual makita gid nato. I don't know this kamera maklaro ba? Na tong pasabot to. Klaro ninyo. Unsa ka na siya ba? So comment daw palihog dire sa to ang video kung unsa na labi na to sa mga Tagalogait. Pero bisan katong dili Tagalogait no basta kay nakabalo og unsa to. O na poy usa nga katinggalan dire sa Lugait o amo tong sa kani. Na kuan siya. Overpass kayo pa na ba? Overpass. So nanay welcome mo. Welcome to Iligan City. Wow, amo na kita sa Iligan. But dili pa ni mao ang sentro. So lahos ta. Natsada man ka sa feelings ba kana bitong first time ka sa usa ka lugar kay syempre naay mong mga kanang bitong curiosity o unsa kay naa dinhi nya naay mong mabantayan nga bag-o lagi kini nga mga dapit labi na ang dalan nami gid kis pamati gyapon nga kana bitong di ka sweet kay at least na ang kakulba sagol kakulba og excitement no so mura bitaw gyapon sa sa kinabuhis tawo nga lami gyud kayo no sa pamati nga aking bitong kung naay mga bag-ong endeavor English pa bitaw kung naabit yung mga bag-o nga maabot lugar sa mga chance sa mga opportunities dapat ato gyapon nang i-grab so ani ay kamulo din nilang construct mga bilahang dalan amo nang karon gamay kini atong kakaigian pero sige lang at least kung humana aluag na lang kini mao mo gining atong kakabantayan basta mga national highway na ginaatiman gyud bisag wa pa na naguba agupon arayon itaw so naputay katingalhan din dapitas may Iligan City so muna siya I don't know sa baka ni murag dagko kay nga kuan filmic already day sabi na filmic ko so muna siya pinatugon ng nagsudan ng tubig ba Pilmico so Pilmico din day napuyo tingalhan kaya po muna nakanindot lagi gid basta lagi ka ng bag-untas na sa kalugar kay ka curious ta ba natin mga bagong makita napudo unique yapon kung kita na sa kagayan diyo kanina style kini nung usa kining nasa Bicas marami ka itong nasa Gaston Park so muna siya napo din yun ngayon na po overpass wala nila pangutana din karon asa kata padulong sa mga atong laagan direng Dapitas Iligan City but gusto ta mo tunog sa sayuta sa Iligan sila hagyong pinakasentro pero ang pangutana karon wa ta kabulog asa ba David ani ang sentro pero sige lang naigiingon nga padayon lang kumbati lang traffic light nga first time po kita nga nga traffic light cute kayo siguro mao na ni ang ilahang sentro ang motbus sa taga Iligan mao na ba din yung sentro kaya lagi first time po ko din sa yung syudad na natong kakakita pangpod katong overpass nga nailakra Asinso Iliganon so nanay gapi Alberto sa Iligan sikat na gining Alberto Suaves na asa na gid nga syudad ug sige laos patagamay og karon finally nakaabot na gid ta dinhing Dapitas may Iligan City gikan Cagayan de Oro lahos dinis may Iligan City
og unsa bay naa dinhi sa mga dinhi sa may syudad sa Iligan kana ang atong sunod nga rumbo. Sa kanunay, itangag tuo ang pag-asinso ni Higala, pag-asinso usaba sa atong nasuna. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.